Basag! Apram! Paano agdata dyan? Naabutan na eh. Kami ko karo talaba jay. Akin na, nampatayin ka si Red. Ande. Kalawit mo na, tas sampatan ko. Akin oy. Ba't yung kalawit mo oy? Napatanir kayo? Bato! Batik! Matatakaw kayo, pati po sa makakaaral! Mame! Me! Kini, ngapuran Joy. Walang Joy. Sod! Sod! Ay, may garo pa yung manggay, tani. Manginom sa sawag. Ang gabi problema pre. Ala ka laba, ditan. Okay, salamat na balog pare. Di pa ta, di sumula ba sulang ko? Ah, Singa ka aron? Ala ka laba. okay. Siya man. Akin! Malatakaw ka namang kami eh! Ay, auntie, siya ya. Barkada ng Jason, impatanir kuya. Paki! Okay, masasakit lang tani balambang ko. Ay, akin auntie, yung tagawa. Plus ira kasi nung bati ira yung matatakaw. Ino silang kura. Ay, lupi mo ka auntie. Pare, si auntie na eh. Akin. Akin. Ang tugawa, nakarium eh. Alam ba magano may Pauline min Jason, apram! Ay, magano. Aman, manuusor kayo manay may pao. Ay, effective man. Me, lopo lang. Ang gapula. Ay, ligawag. Wala gawag mo eh. Ngaw, sorry ni auntie. Ay, alo man na yan. Okay, salamat. Tao sa langkutan no, sasagit so ulukot sa kin, patanga panahon. Katuan dapat wala na nang kayo tepaw. Paano wala puyok daw, walang sakit daw ah. Me, atoy. Lugi ni magano, paano makainawa kayo? Yeah. Ano, okay ni. Yan kasi. Tumon. Gagaling akala yung mangga. Baka na siya ni may mata ko. Para man kasi. Akin si Maki, subalang bangda ah. Inusilang dara ko no iray matatako mangga. Katumanaya. Di man tala, jatala dulay tampatang. Dili mamaya pa dyan. Abir-bir data o hindi? Andi, siyak sa bahala. Kunyari, tagal ko yung Jason naman basketball. Tansambok mo yung mga mangga. Taga man tayo rin pang basketball na. Diyak bye-bye ko muna eh. Manta ko na mangga. Ay! Basketball, tanggapin na gawaan. Pangkortaan yura. Ga, milakadis ka to. Hoy, Alex! Wadya ko manaya. Ay tani, may ala ka mangga da kasi. Irong kini dyan magano si Renay, ta. Mampalasak. Siri? Gano ah. Agapin yung nalis! Ang tapandimik! Agapin mo ka sa basketballan natin! Excuse pare ah. Malat ni mangga. Gusto manaya, kalawa ako kiwa. 5 kilo ba dyan mo, manako namang gami. Sargyo mo ipatanir. Andi pre! Seryoso ya to ah. Antagam tayo kumon. Okay. Sasakit sa ulo ka. Change plan. Lichi plan. Agi, agad siya kung sasakit sa ulo. May karo kami pa idanom yun. Grabe putang natan, makapasakit na ulo. Nanakar kamid alog kasi. Yapaon na dya. Magano si Ren, mga laag. Paano, namling ang kima? Akin,
bigyan si Maki masulong. Baka amling amoy anti. Okay. Okay, nanti. Ayami tambal na sakit na ulo yakwanda. Ang sakit na eh. Mas ang sakit ni Paspas na marunggay. Ang say sakit na ulo mi. Mas ang sakit ni may tinakawan da kay. Tanaman. Pejamkanlah kedua matamu, telinga jelas suara. Gay! Sakit ni pre. Pigilan nyo, pigilan nyo. Pigilan nyo, pigilan nyo. Pigilan nyo. Relax pare, relax. Okay, ante, ito ka Ang sakit sa ulo da ko no. Nya may danom. Inong kini magano. Ay, ito nga may pau. Magano pa ta, sa limang karga. Dapat kasi, walay balon yung lanang yung niya. Sika mo. No bilang walang sakit si kayo, usaryo yan tampol. Tuwa, ninong ni Alex, uli balon tong lanang. Simula natan, manggamit kami lay pauliniment. Piantano sublay pantako mi mangga, at ni patak batad kababatik ta, walay panilot ta. Akabawi yasan siya sa maraming matatako na mangga. Apas-paskura. Ay si Karama si Ren.